Ang unang multa, Sa korte sa ritanan, sir? Kadawin dito. Ikan sa ubos? Sa sunod adlaw na sa additional 200 pesos, matag adlaw sa sunod lang, sa tulog adlaw lamang. Patay. Bukan niya ang kanang amoy o giro-giring nga pagrekta na kini. Salamat sa inyong kooperasyon o mayong adlaw kanatong tanan. Mayong adlaw, katawan diri sa maong barangay, ang City Veterinary Office, nagpahibalo o nagpahinamdom ka inyong tanan. Kantong namoy og mga ilo o giring, aduna kitay City Ordinance number 155 nga ang tanang mga ilo o giring pagahigtan o atong kulungon kay natay multa kung budakpan kini. Ang unang multa 1,000 pesos sa dili malapat ka ng adlaw, sa sunod adlaw na sa additional 200 pesos matag adlaw sa sunod lang, sa tulog adlaw lamang. Busa gihangyo ang tanang namuhi o giro-giring nga paghihigta na kini. Salamat sa inyong kooperasyon o mayong adlaw kanatong tanan.